Parang tambok sa kabagan ni ay. Kurog ko na ni unod. Kaya na po ng kamutihan niya ako. No? Di kimaw! Wow. Kuwalag! Balik ka. Malam, tubo-tubo kamay. Ani ko tang hambak ko. Tamali ko. Loh, no di tahu dia. Pengutan aku. Pwede mo na boss. Amal. Pakaliguan ini mo din kamu Wag ka maktanawa na. Dong! Ako kamuti ang tambok. Nakaligo ka niya. Dako na ako na. Madahat ako na danaw kamuti. Ano to kaslo yan? Ito para. Oh. Dako na mo kamutingan ni. Wag ka makita. Ako ka kamuti. Ako ay, ano na, lutaw na. Pero niliga mas imo kamutian katubigan man ni. Oo, kaya ako nagpakahidan sa mga kabaw. Kabaw. Ay, kabaw din. Hugaw na ini. Pero tapos ka ulo na kamuti. Mo ba? Wala ka na nga to. Nasurya. Kasapitaan ko na to. Anga, oy. Murag nasabi ko ba, wala di ko kasubay diyo si Dan ba. Ako ito sulunahan. Murag din ba tigid kayo diri. Suri-suri ba? Hawan kayo. Muling ko na sa anay ko diri kay kadingon na kayo ko iyo, nagitug kayo ko kaligo. Tagit ari sa sandig na sa anay ko diri kay murag hunas-hunas pamanggoro. Sandig bisa ko diri. Kapuya magtukoy sa babaw eh. Manungay pag yun. Binagi! Uy! Anga, uy! Asa ni kagikan? Nagtuwa ba nagtugoy sa kalabaw lagi? Nagdaan lagi ka sa babida. Oh, lagi na ba kay? Magplano lagi kung maligo lagi. Ikaw di ka mo ban? Nagkuyog kay. Tro! Dugay kay ko ako'y kiligo. Tro, na ni mo kagalso. Lah, ginawa, uy! Ginawa! Ibadagi. Ay, dami araw ibadagi. Okay, una. Kaya, ay, wala ako, boy. Paghukas ko, maligo ko. Ay, buhay mo, gutok mo, doy. Ay, gutok mo sama dito, ah. Nagjali kayo ko sa tubig. Tinaw kayo. Lah, doon na may tao. Mabuta na ta. Doon na may tao. Boy, pwede na pakaliguan diya. Na. Nangutan ako dito ba sa tao ka kaniya? Lingon man nga, di na ko niya pakaliguan. Kay matandog niya mga kamutian. Maligo, pakaliguan lang sa ta media biig. Panangil ka mo sa tag-iya kay nanangil gunta ko, maligo unta ko. Wala ko naligo. Wala ni panangil ang mga oy kay uro ko kay kaligo. Lain og batasan. Hapon naman diyan, no? Gutom da. Magsasak. Bayo, saan ka ko? Maligo lang mo. Makita nga mo sa tag-iya, kasama ka mo. Ano ba kayo kasapanin? Ibulbul na. Maligo, oy kay kaligo ha. Maligo mo. Ulit, oy. Maligo ka. Pero bakot ko, oy, tuwa mo ko glam. Oy, mabaw man di, ay. Day, bay, kailangan bay, day. Puanga, oy, sipet di ko da ba? Sipet, oy. Ako ilangan. Oh, bukas! Oh, ano ba? Oh, boy! Ano ba? Nag-sweat ako, nabasa. Kadingon na, ay! Pares mata kadingon. Maglangoy-langoy kita din. Sa imong kabutihan ba? Ari nang naligo dito. Sa kabutihan na naligo? Oh. Wow, tara. Hama.